Sa makanunayon ako magapalusot sa ako mga panghimamat pinagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesucristo kansang kiningalana. Siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon og sumalabot. Mayong hapon diri sa Amerika. Ug sunod ng mga adlaw ang atong live broadcast nga alang ni sa atong kauban sa International Prayer Group Brace in America sa mga pastor o pastora ug sa mga Christian believers. Ang tuyo niini sa atong live broadcast kay lagi sa akong pagpaniid wala pa may hinghangyo nga moapil sa atong hulbot-hulbot alang sa bangko nga plastik. So karon magsugod ko og hulat sa inyong comment aron nga diin pagka Martes sa Amerika masugda nato ang atong paghulbot-hulbot. O ako sang padayunon ang paghisgot sa maong gika tandog nato nga nagahisgot alang sa ikapulo nga bahin. Ang akong hisgotan karon sa pagpadayon mao ang katong tumoy sa Malakias 3:10. Iningon ang tumoy, sulayin ninyo ako karon, dili ba ablihan ko ang mga tambuanan sa kalangitan ug ibubo kong panalangin nga wala nay dapit kabutangan ako ning sayuon og hisgot. Sumala sa akong pagpaniid kay maniniid man ko sa mga mensahe sa pulong Ginoo. Kanang giingon ba nga sulayi ako ninyo karon, dili ba ablihan ko ang mga tambuanan sa kalangitan? Ana tanang pag-ingon ba tambuanan sa kalangitan nga iyang ablihan. Kung ako ang inyong pasaysayo na ini, daghan ko og itandog. Dili lang panalangin nga iyang ibubo, kung dili nasugda na gyud og able ang maong pultahan kon katong giingon nga di ba sulay ko ninyo, di ba ablihan ko ang mga tambuanan. Ako mong pasabton aning puntuhasa para nga diin bason pagkarig mo angay mo. Iningon ang langit ng trono sa diyang masulayan na ni kining halad ikapulo, iyan ang kaablihan ang mga tambuanan sa kalangitan. Ako ang pasaysayo niini kanang pag-abli sa langit ng trono sa ginganlan og mga gangaan sa kalangitan, apil na ni nga mapadala niya ang iyang bugtong anak. Dili lang sa halad. Ang buto kay pasabot ani ba? Sa pagsaysay ni sa atong langit ng amahan, sa Malakias 3:10, wala pa niya napadala ang iyang bugtong anak. So sa ato pa, pag-abli na sa maong pultahan sa kalangitan, sa dihang masugda na sa mga katawhan ang paghatod og halad. Mao gyud to ang halad nga ikapulo. Mao gyud to ang pamaagi nga maablihan na ang pultahan sa kalangitan. Sa ato pa, sa unang panahon, diyan na hingsugod ug hingsulay sa paghatod sa mga ikapulo. Kay nga naman, dugay-dugay binatong pagsulat ni Malakias. Dugay pa kaayo ang ingon mga dugay-dugay pa katong ginganan og pagkatawo ni Jesucristo. Kanang sa basahon sa Mateo, 400 kapin katuig ana pa hinlugwa ang Mateo. Pero inablihan na ang pultahan sa kalangitan. Ngano mang naablihan naman og sugod ang ginganlan og gangaan sa kalangitan. Kay naa ni nakatuman sa maong ginganlan og halad nga ikapulo. Kung imo yung ayuhon magpapaniid ba?
gikan sa pagtukod sa kalibutan ug paggama sa unang tawo, dili pa inablihan ang kalangitan. Apan sa diya nga din, hinglugwa na si Malakyas, nagsugod nag-abli ang kalangitan. Ingon ang langit ng trono, sulay ako ninyo karon, di maablihan ko ang mga ganghaan sa kalangitan. Basta musulay ka sa paghatod sa halad nga ikapulo. Espesyal yun sa nga tanan ning gingandag halad nga ikanapulo. Kay mao man ni ang nakapaable sa ganghaan sa kalangitan. Kay naabli naman ang ganghaan sa kalangitan, ako tong gisulti kagahapon nga unang ganghaan ang ginganlan og heaven of heavens. Ikaduhang ganghaan kadtong ginganlan og planetary heaven. Ug ang ikatulong ganghaan ang ginganlag atmospheric heaven, inabli na. Mao to nga pamaagi ha, nakalusot ang iyang bugtong anak. Kay sukad sa kasaysayan sa Biblia, sa daang tugon, dili pa inablihan ang ganghaan sa kalangitan. Ang nakapaable lang sa ganghaan sa kalangitan tungod atong ug sulay ako ninyo karon. Sa unsang isulay ang maong halad nga ikapulo. So sa ato pa, dili lang sa imong paghatog sa ikapulo, nablihan kundi sa una pa di ay. Kaya nga naman, inablihan na ang ganghaan sa kalangitan. Tungod kay inablihan naman, masayo na pagpadala niya ang iyang bugtong anak. Mingon ang Juan 3:16, kay gigugma gayod sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nganuman, inablihan na ang ganghaan sa kalangitan. Nakuha ba na ninyong punto ha? Tingali, karon pa mo nakadungog ang klasiya sa punto. Pero ako lang nang murag, ako ning napadayag pag-ayo, nadawat akong pagpadayag kagabi samtang ko naga pamalandong sa iyang langit ng trono. Inablihan na. Kay inablihan naman, di padala niyang bugtong anak. Apan nagpadayon og abli. Ang ganghaan sa kalangitan, niadtong naghatod og halad, nga halad ikanapulo. Ingon nito, ug di ba ablihan ko ang mga ganghaan sa kalangitan, ug ibubo ko ang mga panalangin nga wa nay kabutangan. Hingsunod na, gikan sa pagpadalag sa iyang bugtong anak, hingsunod na ang gingalag pagbubo sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Ngano man nga mapadala naman sa langit ng trono ang ginganan og panalangin nga wa nay dapit kabutangan, kay ngano man giagian na ang maong ganghaan sa iyang bugtong anak og dili na lisod ang pagbubo sa panalangin, kay ngano naanay nagauna. Og gani sa pagkatao na ni Ginoong Kristo, sa sakto na siya panuigon, hiningon siya, ako mao ang dalan, kamatuoran og kinabuhi, walay makasulod sa kingharian sa langit gawas pinaagi kanako. Ngano man nanay dalan, kinsa mang dalana mao si Ginoong Kristo. Kadtong inablihan nga ganghaan sa heaven of heaven, ganghaan sa planetary heaven, ganghaan sa atmospheric heaven, wala pa to'y dalan. Apan sa diya nga nagministeryo na si Ginoong Kristo, iya nang gibungat nga nanay dalan ang maong pultahan. Mao na nga kung ikaw mo alagad gyud ni Ginoong Kristo, sutoy yung kapaingon sa kingharian sa langit, kay ngano man sakto na ka og dapit nga abtananan og makatultol na katungod kay ngano naanay dalan. Karon ato ning ayuhon og pagpasabot. Saad sa langit ng trono nga ibubo niyang panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Ako na nang gipangutana,
kagahapon. Kinsa man ang naghatod og mga halad ikapulo nga nakadawat anang gingandan og ibubo kung palangin nga wa nay dapit kabutangan. Kinsa may nakadawat? Sa tibuok kalibutan, didto naman kog Amerika, didto naman kog Australia, hasta din sa Amerika. Kinsa man sa Pilipinas, samot na, dugay ko diha ko natawo. Kinsa man ang nakahatod sa maong halad ikapulo nga nakadawat anang ginganlan og ibubo kung panangin nga wanay dapit kabutangan. Kung ako ang inyong pangutanon, wa ya mo. Kaya nga naman, ang saktong tubag mo ni, wala kadimao paggamit sa halad ikanapulo. Kay og nasakto pa paggamit ang halad ikanapulo na ay makadawat sa ginganlag panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Ang makaluluoy katong gahatod og halad. Palitan karon ikaw gahatod kag halad. Wa na tunong paghatod. Kay wa matunong, dili matunong putong gisaad sa langitong trono nga og magkaangkon sila sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Nganong mo iyo makugwa na tunong? Sumala sa kong gisulti, daghan ang nasod akong naanhaan, apan ako napanid-an, wa gyoy nakatuman sa halad ikanapulo. Sa nakadawat. Mao bitaw nga nalipay ko pag-ayo nga na-incorporated na ang gingandan og Storehouse Temple of God. Kay diya na nato makita yun nga maabta na yuta anang ginganlan og panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Pagkakaroon, naapay katungod ang mga pastor mo gamit sa mga halad ikapulo, sumala sa inyong nahibawan. Ug mo po nagipanggamit ron sa mga pastor. Apan kung masugda na ang gingalan Storehouse Temple of God, walay makagamit ug walay makagasto ana ang mga pastor. Kay wala giingon sa Biblia. Gusto ko nga makasabot mo pag-ayo unsay ingon diya sa Malakias 3:10. Kay daghang kaing gagamit ni wa gyud katuman. O wa gyud masunod ang buot ipasabot sa langit ng trono. Unsa may buot ipasabot sa langit ng trono? Atong balikan ang gisgutan dito sa una-una pang punto sa Malakias 3:10. Unsa may gingon dito? Dad-an ninyo ang inyong mga halad o mga ikapulo sa balayng tipiganan aron adunay makaon sa akong balay. Mao kini ang narason nga wa ta makadawat sa gingandan o pagbubo sa panangin nga wa nay dapit kabutangan. Bisan pag-unsao na ninyo og sulbad-sulbad ning istorya ha. Ako ang nakapaniid nini. Gumikan kay nahurot-hurot na nako ug anha ang mga dagkong mga nasod. Wa ko nakapaniid nga natuman ang Malakias 3:10. Di abi na ko Amerika. Pila ka estate akong naanaan nagpuy-an. Muna og 5 o 4 pa ka estate diri sa Amerika. Sa ato pa, sa usa lang ka estate may bawaan na nako og nanay nakatuman. Sa Australia, hapit ko tuig dito. May bawaan na nako unta dito po og nanay nakatuman. Samot na sa Pilipinas. Asa man nga paingon ang ginganaghalad ikapulo. Tuwa sa leader. Tuwa sa founder. Maglingo-lingo ko na. Kaya nga naman wala na giingon sa Biblia. Ang Biblia gyud basag yun nag-ayon ninyo kung nasayop ko undang ko ang istorya. Ingon gyud ang Biblia, dad-an ninyo ang inyong mga halad ikapulo sa balayng tipiganan. Storehouse. Sa in English na. Unsa may tuyo ato?
aron adunay makaon sa akong balay. Kung sa unang panahon, sa wa pa kumatawo, hangtod ron, og naay nakagama niining gingandan og bisang pag unsay ingala sa iyang reliyon basta nagamaan ning klasiya sa pangandoy sa langit ng trono. Kanabang imong hatdan ba si mo ikapulo? Pag-abot sa hatod sa ikapulo, wala bahin-bahin na napagani reliyon nga akong nasakpan, nagkabungkag ang ilang grupo, gumikan kay ngano, ang ikapulo, pangitaan pag ikapulo. Nakuha ba na ninyo? Tithes of the tithes. For example, nganong himbungkag man siya sa grupo sa ilang reliyon. Tungod kay gusto sa ubang mga dako-dako sa reliyon, nga ikapulo, kuhaan paglaing ikapulo. Ibutang talang, ayoko na ko ng istorya. Kung ka ng reliyon na nakadaangkon og mga 100,000 nga ikapulo, gipangandoy sa ubang mga grupo, sa dako-dako po nga, kuhaan pa itong ikapulo. So, sado pa, ang 100,000 nga ikapulo nga na usa sa maong grupo sa ilang headquarter, kuhaan pa itong ikapulo. Mo na ilang gusto. Grabe. Makaingog grabe. Nana ikapulo, kuhaan pa yung ikapulo. Naba na sa Biblia? Samot na wait na sa Biblia. Ang naa sa Biblia, sa Malakias 3:10, ihatod ang halad ikapulo sa balay tipiganan aron adunay makaon sa iyang balay. Mauna ang bote pasabot. Kayog, tumanon lang yun eh. Sugod na tagdawat sa panalangin nga wanay dapit kabutangan. Maubitaw, nga perting lipayan ako sa langit ng trono, nga gipahimutan ko din sa Amerika, kay nga naman nahimo kong American citizen, makalinyan ako nga mahimong milyonaryo sa dolar, o kana masugda na gyud kanang gingandan og Storehouse Temple of God. Kaya og masugdan yun na siya pa kayo. Ang pastor anak makahatag na ikapulo, kaya nga naman, swildado naman siya. Pagkakaroon dili yung kahatag o ikapulo ang pastor, oy, natuo mo makahatag, dili kahatag. Unang kanang halos-halos ang pastor, huwag katuman anang Malakias 3:10. Samot natin ng uban dugay. Ang uban, ang mga membro nakahatag in taon, tarong, tarong ugatod. Pero, unang nago na, ang pastor in taon, looy kayo. Kung waya mo'y halad, wala yung tawi mahimo. Usa ka pastor yung sa sir, ang mong simba sir, 300 na lang. Sa una, hinabot og 1,000, karon 300 na lang. Napay barinon sa kurente. Amo pang indalaw, adong kinanglan. Looy kayo. Muna nga nung himbate yun ko pag-ayo na ni. Kay gusto ko masayod ang tibok kalibutan. Nga akong pagpaningkamot para ni sa pastor o pastora. Ngayon taon maka-apel sila sa pag-angkon na nag-ingon sa Malakias 3:10. Kaya bisaon sa uno, yung taka-angkon na na. Maubitang akong ikapulo, namon ko ikapulo sa akong mga trabaho. Akong ipanghatag-hatag sa mga kinsa itong gikinahanglan akong tagaan. Pero di sa akong muhatag og kanang kinsang simbahan na akong hatdan. Kaya nga naman, kinsa may akong tagaan, nga wa man hintuman sa Malakias 3:10. Ana na siya. Kaya og hintuman pa sa Malakias 3:10, ana ko muhatod. Og imuo na nimo karon, ulahin na sa tanan. Kay nangaminaw man kanako sa akong paghinabi. Sa una unta na gisugda na nimo aron pag kahimugso nako o ben pagka diyan ako Amerika, adito nako ihatod ang akong ikapulo. Kaya nga naman, nagamit man pag-ayo ang ikapulo sa gingon sa Malakias 3:10. Asa naman naron ang ikapulo ron? Tuwa sa headquarter. Kinsa mahinggamit sa ikapulo? Ang naa sa headquarter. Kuhaan sa sweldo sa mga naa sa headquarter. Bahin-bahinon sa mga dako-dako
Mao ba na ang gingon sa Malakias 3:10? Basago na ninyo kung nasipyat ko muundang yo ko. Kay dili ko gusto nga di maglimao ning akong pagsaysay sa unsay akong nasabtan sa Biblia. Kay ngano man malipay ko pag-ayo nga gipadaygan ko aning puntuha. Dugay na jud ko puyo sa kalibutan. Pero ako yung naibawan nga wa pag yun nakatuman. Mayra pong wa matuman. Kay ato nang masugdan. Okay? Mukatawa sa ko na. Mayra po nga wa ni matuman kay ato ning tumanon og sa diyang matuman na ato nang panidaan. Kay sukad sa pagsulat ni Malakias aning puntuha. Ngayon yung ko nga wa ya mo'y nakaangkon pa nang sa ara sa langitong trono. Kanang gingon bubuan ko kamo sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Kung ako ang hisgutan ninyo, dili pa po kumuang ko na nang iyong wala na dapit kabutangan. Kaya ako ang sweldo, dili pa man, kulang pa man kayo. Kulang pa kayo eh. Daghan na akong bayro nun. Wa pag-yung ko makadawat anang giingon nga, bubuan ko kamo sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. O mamilyonaryo na ko sa dalar, aka na. Makaingon na yung ko, wala nay dapit kabutangan. Tungod kay wala may dapit kabutangan, ako yung panghatag mga pastor, aron na ay dapit kabutangan. Hayahay gud mo mga pastor, kamo mga nag-apel og ampo, kinahayahayan mo. Kay nga naman, mingon malay ko, karon sugda na manato ang ginganlan og Storehouse Temple of God. Kinsa mo pastor? Mingon yung ka na, ayang-alang mo, balibad ka? Og mubalibad ka, bilib na yung ko, mubalibad ka. Ungot yung ka sa kinabuhing galisod. Nga na may iya pa yung sa Ginoo. Makaangkon pa yung kag panalangin sakto. Unsa may imong kasupakan anay be? Kwentahan o kayo. Unsa may imong kasupakan anay? Nga tumano naman nato ang gingon sa Malakias 3:10. Alang sa mga bagong naminaw nato ron. Ang ako yung pamaagi sa diyang masugdan na ang gingandan og Storehouse Temple of God Incorporated. Inigkahuman anang building. Ang tanang halad og ikanapulo wa gyoy makakuha na bisan pag founder ka, bisan pa og reverend ka, bisan pag bishop ka, di yu ka takos nga mo kuha ana kay nganuman kanang halara kanang ikapulo dili na ni para nimo kun dili para na sa balayng tipikanan. Unsa may gingon dito? Aron adunay makaon sa akong balay, ipakaon na siya pastor, ipakaon na siya pastora, mga kaigsuonan, ipakaon na siya. Ako na nang gisulti ninyo, hiabot ko Australia, wa ya mo'y simbahan, nga gitukod, nga gigamit ang ngalan sa langit ng trono, pinaagi ni Jesucristo, wa ko'y nakita nga pundok-pundok nga naikaon. Kasagaran ako makita katong mga isa-isa kamot, dayon nayuban pong mga dinihugan pag-aksyon og kuan sa kamot, mga tumba. Wa mo na sa Biblia. Wa na sa Biblia. Makabilib na dayon nga abilib ko ang tuwa na gigamit yun sa Ginoo kay pag butang siyang kamot tumba. Wa ayo ko kabiliban na. Ang akong biliban nga kanang gawali nga katong naminaw nakakaon. Kay naag yun na sa Biblia. Pero og gawali-wali na sila diya anang gawas unsa ba diya nga tumba dayon dagkog upireng dagkog halad ikapulo madawat unya wa gyud mo bisag nakatimo ang mga hingana diya sa simbahan. Di yu ko kabilib. Ikaduha, mismo ang sagradong trono wa gyud nakabilib nimo. Wa gyud malipay. Kaya nga naman, wa gyud ninyo paminawa ang hinyap ang pangandoy sa langit ng trono. Katong gingon niya, dadaan ninyo ang inyong halad ikapulo sa balayng tipikanan aron adunay makaon sa akong balay.
Giayo ba ni og saysay sa mga reliyon? Kanang Malakias 3:10? Giayo lang katong nga nagmakapangawat ba ang tao sa Dios? Sa unsa? Sa halad og sa ikapulo. Dahil ipadala, giayo ra nagsulti pero wala nang gingon og aron. Ang importante katong gingon og aron kay mo na tuyo sa langit ng trono nga magatud ka sa imong halad og ikanapulo. Pagkakaron, pamino mo mga pastor basong pagalig nga suko mo na ko ha. Wa ko'y labot sa inyong nadawat nga ikapulo. Ikaduha di po ta kauban. Wa ko'y labot ang inyong mga sakop nga manghatag para sa ikapulo aron nga para sa asa sa inyong relihiyon. Wa ko'y labot na. Pero akong gitang panangkamutan nga may labot ko sa ginganlan og Malakias 3:10 sa pagpasabot alang sa mga nanalingog, ilabi na nining atong paginabi dinhi sa YouTube o dinhi usab sa Facebook. Sumuni akong tuyo. Sa diyang di na ko yun sugdan og dili yu ko panalanginan sa Amerika. Kayo ako ning sugdan gumikan lang sa inyong halad o ikapulo o dili ko na. Dili yu ko. Ipundo lang sana inyong halad. Ayaw, di yu ko mudawat. Mayon ka na ko nga, sir. Ang among ikapulo, amo rabang gihatag atong pagsimba-simba sa una dito ni kisa to. Tuwar to dito, wato hilabte. Kana sa tinod, wato niya hilabte. Kaya wako yung ingon nga hilabte na, wako yung kuhain na. Tuwar to dito. Pero masugdan na nato gama ang storehouse, Temple of God, kuhaon to na to. Kato yung halad, ikapulo. Kaya ato itong igasto, pagpakaon, anang Temple of God. Pero wako kayo kasaligan to eh. Hindi ko magsaligan to. Pero parte na to siya. Nasugdan naman nato hatog halad sa itong sa unagod. Naundang ito ko. Gumikan sa kabisi mangguna ko din sa Amerika. Pero matukod na. Kaya magtukod medyo na. Magtukod ta sa Cebu. Sa Surigao, sa Bohol, sa Davao, sa Siquijor, unsa ba diya, tukuran na to. Kadto na ay mga tawo nga simba maghatod og halad og ikapulo. Kay dili yo dawaton ang ilang halad og ikapulo nga ihatag sa gadumala. Di yo pakita karon na kay naay mo sulod anang Temple of God kanang ginganag storehouse. Pastor, na ako ikapulo ako. Ayaw iban ha para nimo ni. Triningon yun ako ng mga pastor-pastor og naay mga membro nga mo apel og sulod anang storehouse Temple of God. Unya mo na iyang pamaagi. Isulti pastor. Nako kay ngano man. Ingna nga dili na maayo sister. Kay ngano na ako'y binulan madawat. Wa ko gaapas ana. Bali-bali yun na pastor. Kay dili na imo ah. Ang kuyaw gud na pastor og imo nang dawaton ng klaseya sa gisulti sa mga membro kay wa man gud sila kasabot sa akong gisaysay karon kay og naminaw pa na sila sa akong gisaysay karon dili na buhaton sa usa ka mga Kristiyanon. Na may ubang mga Kristiyanon mi nga pastor. Kay gamay na pa man ko gamay oras. Pastor, maluoy man ko nimo kay lisod juga kayo. Kini ikapulo ayaw iba na imo ara ni siya. Kay og imo guning bana nga dito sa kuan. Na mangoy porsyento magud imo ah. 40% naman gud sa ikapulo ang imong madawat. Gusto ko nga imo ayun itanan. Kung mao na imong nabansay pastor, sabot ta og mahimo kang pastor sa ginganlan og storehouse Temple of God. Kuhaan ang espiritu kay ngano man mo na delikado sa adlaw unya sa paghukom sa Ginoo. Hukman ra ba ta? Ang muhukom ra ba niini? Si Ginoong Kristo. Ang mutugot nimo nga mosulod ka sa ginganlan sa langit, ang langit ng amahan. Pagsulod nimo dito, pasudlong ka kaniya. Mingo man ito nga, langit ng amahan. Di ara ako magwali o nang hilabot sa akong ikapulo. Nga naman nang hilabot mga pastor
sa ikapulo wa mo ko ingon nga ihatag sa pastor sa dumalay ingon mga aron adunay makaon sa akong balay nganong mangwa man nimo gigasto ni. Ako ra nin dungagan ako ni og say ug mapon kay murag apsa na yuta. Ang ako lang pagpaybalo mga kaisunan ko kung na ako'y nasipyat ani pasaylo ako. Kung ang inyong hunahuna nasayop ko. Aron po mo kaingon nasayop ko, tabang mo basa. Malakias 3:10. Kay basong pagarig kamo pud ang nasayop. Okay? Sabuta. Kay og nasayop ko aning puntuha. Muundang yung ko sulte. Samok-samok lang ako na. Kabisi na ako sa akong trabaho. Kanang humanan ako hinabi, duty na po ko. Para lang nga diin. May na lang panginabuhi na ako din sa Amerika. Apan bisan pa diyan na nagahin-gahin ng yuko aron mulusot ning tunay nga ebanghelyo nga inyong nadungog. Og tuod mga kaisunan ko, alang sa mga singer, magpadayon pa kog dawat. So, panawagan sa nako ninyo sa mga singer, kinahanglan nga ang inyo ang kanang silbi bang kung intrante ka, tinuod yung kang Kristohanon. Sabot yun ta. Tinuod kang Kristohanon, dayon, naayo kay tinguha sa paghimaya sa Ginoo samtang kagaawit. Og tungod kay naapsan ta sa itong oras, muna sa bakong nga kaninyo, hangtod sa sunod nga panahon, ako na usab magaingon, ang Ginoo magauban o magapanalangin kanatong tanan, hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Jesu Kristo, amen o amen.